IGSOUN, mayang hapon. Ibaw ko mga IGSOUN nga kamo sama nako nga nabalaka pod aning gubat karon sa Russia o Ukraine. Ya, usa ra gyud akong ikasulti mga IGSOUN. Maunang adunay gira, adunay gubat, gumikan sa ato ang ka uhaw o kala hangol sa gahom o bahandi. Hinaot mahuman na nakita diri sa Pilipinas, piktado kita. So karong adlaw mga IGSOUN, aduna kitay full Cebu Cordova Link Expressway update. Duha silbi ang ato ang take off point. Ang first take off point nato ngadto sa SRP padong ari sa main bridge, munaog sa Cordova Viaduct og hangtod ngadto sa may good morning, good afternoon. Hangtod ngadto sa precast yard. Ang ikaduha nato nga take off point ari sa Pilipog padong sa precast yard.
Dito na butas Pilipog mga igsoon. Tara. We're in Cordova mga igsoon. Daghang nanginhas dire mga igsoon. Oh. Muna yung pinaka perfect weather mga igsoon. Aron kita makapalupad sa to ang drone. So di na ta magdugay.
Mga igsoon, shout outs di ay to Muego family of Bohol, Cebu and Jensan from Rogelio Muego. Kim Martinez Neri from Negros Oriental, and Junior Salinas of Cebu, Abog Kitchen Channel, DJ Mixer JL Vlog, and then to Sir Reden Rivera, Cclex Safety Officer, and to Johan and Naywan of Halifax, Canada. Kamusta mo tanan diha? Amping mo kanunay ha?